Nakoy pangutana ba? Oh, unsa man? Unsa man din mga istorya de? Pwede na ko magminyo. Ha? Magminyo na ka? Ngano day pa? Dugay naman mi nag-ila sa akong uyab. Nako, di pa ka pwede. Una, bata pa ka. Wa pa ka mag-eskwela. Ha? Wa pa kay trabaho. Ha? Wa pa kay balay. Kanang tulo na naan na imo pwede na ka magminyo. Ah, okay. Mao na dapat. Una, manakag-eskwela. Ikaduha, na nakay-trabaho. Ikatulo, na nakay-balay. Kanang balay, pinaka-importante na. Kay para pang pamilya na. Ang importante ng balay. Pa. Oh, unsa na pod? Kami niyo na po ka. Dili pa pwede. Kulang pa na, kulang. Okay. Kanang gusto ko mo graduate pa sa pareha sa imong kurso pa. Unsa day imong kurso pa? Ako? Nag-graduate ko with honor. Nag-graduate ko with honor. High school lang pero with honor. Ay kog samok-samok ka. Basta dili ka pwede magminyo. Kinahanglan. Okay na nang bahalang di ka maka-eskwela. Basta kay makatrabaho ka ug na kay balay. Ayaw yun pag tugatugag minyo-minyo wa kay balay. Lisod kayo na, lisod kayo. Pa, niagi manggultong tag-iya sa boarding house pa. Nangutana siya, kanos aba daw ka makabayad. Kay wala na daw kay bayad-bayad. Ina lang sa nga sunod bulan nako kuan kang mga sunod bulan ako bayaran.